igsuon. Salamat sa itong MC. Salamat sa itong rasong leader. O sunod tuig pa nga moabot. Maganda nga pa niya itong mga tatay, no? Nga gabiton dia sa Ginoo. Maguol sa una, maguol ko maguna-una. Sige rin magpuli-puli Bert Arnold. Salamat sa Ginoo na pinadugang. Nga moabot pa mga katuigan nga ang Diyos doon na pa yung pagagamiton. Alam niya siyang bulmak-bulmak. Okay, di nato lang ngayon magsuon, manindog ta. Kung pagkaon lang sa pulong sa Diyos, ganina naman ang kinaon. Amen? Sa pang-oikos ganina, busog na ta sa pulong sa Ginoo. Ato karon magdinasigay na lang ang matag usa nato. Nga magpabilin ta nga hantod sa pagbalik sa Dios makaplagan ta nga nangalagad niya kaniya. Naghimo ta sa tuang bulaton, nagatrabaho ta sa atuang mga trabahoon. Amen. Palakpakan nato tong buhi nga Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. O gano na mo ibala kasulatan nga igsuon. Ubani ko ninyo sa pagbasa din sa Matthew chapter 2 verse 1 mga igsuon 1 to 2 o 11 to 12 o gaano ba ito ang Romans chapter 12 verse 1 mga igsuon. Okay, ato ang basahon og sa igaanak na si Jesus dito sa Bethlehem sa Judea, sa mga adlaw na Herodes nga hari. Tanawa, dihay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nag-ingon, hain ba igaanak, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudyo, kay nakita namo ang iyang bituon dito sa sidlakan ug nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. 11 to 12 mga igsuon diha po nga chapter. Og sa paghisulod nanila sa balay ilang nakita ang bata uban kang Maria nga iyang inahan, og sila mihapa og ilang gisimba ang bata. Og sa naokban nila ang ilang mga bahandi, ilang gihalaran siyag mga gasa, bulawan ug insenso ug mera. Og sa gikapahimangnuan sila pinaagi sa damgo sa dili pagbalik kang Herodes na mauli sila nga na nag-agig laing dalan padulong sa ilang kaugalingong yuta. Romans chapter 12 verse 1 mga igsuon. Ingon dinhi, busa hangyoon ko kamo nga mga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan o ginangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Praise the Lord. Hallelujah. Akong gano'n Mr. Mick, mag-pray sa panalangin sa puno sa Diyos. Soon, balaan may kumaon na Diyos. Salamat Lord God sa mga pulong nabasa sa imong kaliwala karon. Amahan sa iyo ang imong pulong himugan ng daan. Ang mga pagpamamuyog, mga pagampo Lord God, na ikaw ang Diyos na magkigsulti ka na mo karon. Gamit ang imong upos nga alagad, gamit ang lapukon nga ngapin na siya magkasulti Lord God. Uban sa imong otoridad, sa imong gahom, uban sa imong panang espiritu, ikaw ang Diyos karon maghatag ka na mong kasing-kasing, maninawaton, mapasalamaton diyan sa imong atubangan. Ikaw ang Diyos magatabong ka na mo sa imong hamiling dugo, sa imong libuan ka manulunda, nga ang imong mga pulong dili mo labay kawang sulod sa mga kinabuhi, kung dili mo kisok, mo tubo, o mamunga, sulod sa mga kasing-kasing. I-bless mo alagad, Lord. Gamita siya magkusganon na yung itugot, na mahutang igsusulti ang imong alagad. Ikaw ang Diyos, magagamit kaniya na makusganon, ng matahong makapuntagon. Dalaygon ka, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Nung makalingkod mga igsuon, nandun ko kamo sa tema na nagaingon, ang manggialamon nga paghalad. Ang paghalamon nga paghalad. Praise the Lord.
Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. The wise sacrifice. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ningtak na sa kabungtagon mga igsoon, maghisgot ta mahitungod sa usa ka manggialamon. Sama sa nabasa nato. Manggialamon, a wise man, a wise person, wise Christian mga igsoon. Amen. Amen. What is meaning of wise? Matod pa mga igsoon, having or showing the ability to make good judgment based on a deep understanding and experience of life. Amen. Sabihan kita mga igsoon, sa atong eksperyensya, sa ato ang kinabuhi, samot na pangutano nato ning mga dila ng tigulang, edad-edaran. Kaning mga edad-edaran, taas-taas na og eksperyensya sa kinabuhi. Amen. Doon na mga butang mga igsoon sa ilang panguna-una nga nay mong manggialamon. Amen. Tinuod na nay? Nanay mga butang ba nga na kaning nahimong manggialamon tungod sa eksperyensya sa kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. Matod pa mga igsoon ni Alan Poe, a wise man hears one word and understand two. Praise the Lord. Og matod pa na Neil Gaiman, ingon pa niya mga igsoon, talk is free, but the wise man choose when to spend his word. Matod pa mga igsoon ni Leo Tolstoy, he who is looking for wisdom is already wise, and he who think that he has found wisdom is a stupid man. Unsay buot pasabot mga igsoon? Unsay buot atong pasabot karon nga atong pagahisgutan. Praise the Lord. Nga mahimo tang usa ka wise nga tao o a wise Christian mga igsoon. Dili wise nga pang kalibutanon ato ang pagahisgutan karon mga igsoon, kundi mahimo tang wise nga usa ka langitnon nga manggialamon mga igsoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Matod pa ni Salmista David, ang imong mga sugo nakapahimo kanako sa labi pang manggialamon kaysa akong mga kaaway, kay sila ania kanako sa kanunay. Mauna sa atong kinabuhi, sa atong kinabuhi Kristohanon mga igsoon, nang inahanglan ta sa kanunay nga mahimo tang manggialamon diya sa pag-alagad sa Ginoo. Dili ta pwede nga wala tay nahibaluan, dili pwede nga wala tay pagtuon diya sa pulong sa Dios, nang kinabuhi lang ta nga wala musimba, muuli, wala tay himo sa tibok natong kinabuhi mga igsoon sa pag-alagad sa Ginoo. Dili ta mahimong manggialamon. Praise the Lord. Hallelujah. Mahimo tang manggialamon diya sa pag-alagad sa Dios kung ang pulong sa Dios kanunay natong pagapaminawan mga igsoon. Mahimo tang wise Christian. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Dili wise mga igsoon nga kinibang Kristohanon ta, wise kay ta mangita og rason nga dili ta makaadto sa buluhaton. Amen. Dili ta mahimong wise mga igsoon nga mao ang atong pagka-wise, mahimo na inong makababag nato nga dili ta makaapil sa buluhaton sa Dios. Dili ta makaadto sa mga fellowship, dili ta makaadto mga igsoon, maka-attend sa mga buluhaton nga gikasangon sa Dios sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. A wise Christian kanunay nagapaminaw sa pagtudlo mga igsoon diya sa pulong sa Dios. Sa pagtudlo, sa pagwali sa alagad sa Dios mga igsoon, nagapaminaw sa kanunay sa Sunday school sa atong oikos. Praise the Lord. Hallelujah. Tungod dinhi mga igsoon, daghantag na ibaluan nga mga bag-ong mga butang
Daghantag na ibaluan, daghantag na kanang natutunan sa ato ang kinabuhi. Kanunay tang nagapaminaw diya sa pulong sa Ginoo. Natin mga bagong mga butang nga madungog diya sa pulong sa Dios, mga igsoon. Praise God, hallelujah. Sa pagwali. Oh. Usahay kaning pagkatulog, butukar yun ni tingwali. Amen? O, kaning katulog kong kaning tukar yun tingwali. O, inay katapat ayaw tulog. Hallelujah. Mahimutang wise, mga igsoon. Ngayon nga naman, diya ang mga pagtudlo sa discool, oikos. Diya ang mga basta mag-isip kag pulong sa Ginoo. Magbasa kag pulong sa Dios. Himala na makahurot kag 5 chapter. Oh. Basta tigbasa na sa pulong sa Dios. Diya na maigsoon, magsugod na ang katulog. Mo kay na kanang dili mo katulog na mo isama ka na. Ana insomnia. O na mo insomnia. Ay na mo sleeping pills, ibihan mo na kadulot. Basa na mo Bible. Tanto na tulog na mo. Praise the Lord. Hallelujah. Oh. Praise God. Sumala mga igsoon, gibasa nato diya sa Matthew chapter 2, verse 12, mga igsoon. Matod pa din ha. Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, there come wise men from the east to Jerusalem. Oh. Dunay mga manggialamon, mga igsoon, gikan sa Sidlakan, tama no, east? Yes. Sidlakan to Jerusalem. Oh. Praise the Lord, hallelujah. Kaning mga wise man, mga igsoon, kung ato ning hisgutan, wise man, matod pa mga igsoon, nagsasyad pumunta ginagmay. Oh. Matod pa mga igsoon, kini sila mga astronomy. Oh, mga astronomy. O, kinasa nagasusi ni sila sa mga kawanangan, kalibutan, sa bituon, sa mga gawas. Mga scientists, mga scientists sila. Muna ilang mga trabaho, mga igsoon, astronomy, nag-study sa kalibutan, sa mga bituon. Kabalo mong igsoon, kaning mga astronomy, kaning iskutan nato di sa Matthew chapter 2, kani sila, ako na na-research mo ito, ako gipangita ginako sila kung usa ka dugayon. Abi na ko kaning duol ra. Ang ilang travel di ay gikan sa Sidlakan, sa east, nandun sa Jerusalem, miabot ay 4 to 5 months. 4 to 5 months ilahang biyahe. Kano sa among nagbiyahe 4 to 5 months? Kunya ang ilang dala, nagbitbit sila camel, nagdala sila gasa, nagdala silang mga, sa tuwing panghatag nila to, nagdala sila gasa, kunya ikarga sa camel, nagbaktas, biyahe una 2,700 miles, baktason, unya, kada adlaw, na sila 30 kilometers no to, masayop niya to. Kada adlaw nilang baktason. Layo kayo. Magbaktas. Salamat natin motor no. So say lisod pa tayo kabot yung bahan. Lugay pa maabot. Ano? No, sa kani ato baktas. Di lisod kay magpasan ka sa imong gasa nya, magsakay ka sa camel. Magsakay ka sa camel, pagpasan sa gasa mo rin. May pagpasan na lang ang camel, ay papasan mo, baktas na lang ka. Murag gayahay pa paminaw no. Ang nindot pa paminaw. So yung anak mga igsoon, kining mga wise man, miabot, hantod mga igsoon, miabot gyud sila. O gisimba nila ang Ginoo. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Gisimba nila ang mapay pa kay mugso sa bata. Gisugdan na nila pagsimba ang Diyos. Amen. Nangita sila, hain man ang hari. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Kining mga astronomy, mga igsoon, nag-study ni sila sa mga bituon. Bituon, kisa may hilig kung kuan diri. Kasi nakamemorize sa kaning horoscope eh. Kasi nakamemorize. Humog ka memorize yung horoscope. Hilig mo na igsoon? Sa una.
Abi na magandang karon. Nanimpaan mo sa inyong kapalaran sa mga bituon sa langit. Adi sa langit, sa kawanangan ra. Kaya mo nakabot sa langit. Inana mga igsoon. Unsa tong mga horoscope? Sige. Mato pa din hindi mo ko memorize. Dali ay. Sa PC, asa ni? Pisces? Asa ni? Spices? Okay, sa ako nakamemorize ko rin siya, cancer. Ako, cancer mo ko. Praise the Lord. Hallelujah. Pero mga igsoon, praise God. Apan pasalamatan nato ang Dios nga dunay manggialamon nga wala mga nga nagtuon sila sa wala sa mga horoscope sa kapalaran sa mga tao. Dunay manggialamon mga igsoon nga nagtuon nga asa dapit ang hari kay amo silang simbahon. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Matod pa sa Biblia, there come wise men from the east to Jerusalem. Nagbaktas mga igsoon, 4 to 5 kabulan. Nagahimo sa paglakaw mga igsoon, nagdaladala sa ilang mga gasa. Praise God. O matod pa mga igsoon saying, where is the king of the Jews? For we have seen his star in the east and are come to worship him. Amen. Miadto sila mga igsoon kay musimba sila sa Ginoo. Amen. Praise God, hallelujah. Wala nila gibali mga igsoon ang kalayo. Amen. O wala nila gibali mga igsoon ang kabugat sa ilang gibitbit. O kining magbitbit ka gani mga igsoon, madugay nimong lakaw, bugat. Unya ang kamil, magikuha ni surrender ang kamil. 4 ka tuig. 4 ka bulan, 4 o 5 ka bulan nga magbaktas. May gani kayo mo sila nahutang pagkaon, ibulalo tong kamil. Hutang sila tubig, naman ay kunuhang tubig na diri ng kamil sa likod. Kani ang buko-buko diri, tumog design na. Water jug na, wala kanang sa buwer. Sa buwer na. Nato wato okbi bagi suyop ang tubig, ya wag ibulalo ang kuan gisabaw. Ibulalo ang kamil, di mga 4 ka bulan maglakaw mo asang may tagpagkaon diha. Sa kasimana na tulakaw gani, manguli gid ta kay mangita rin tag trabaho kay magkaon ta. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang kahasol mga igsoon sa paglakaw. Praise God. Hallelujah. Praise God. Wala nila gibali mga igsoon. Matud pa mga igsoon sa atong gibasa, and are come to worship him. Misimba sila maigsoon sa pagkakita nila sa bata nga na tao. Praise God, hallelujah. Mo nang mga igsoon sa atong kinabuhi, nang inahanglan ta maigsoon sa pag-ato sa buluhaton sa Dios. Yun na ako ganina, karon ako i-testimony. Mga igsoon nga sa amo ang men's fellowship, sa mga tatay, ginauha ginato na ako ang tatay. Ng mga tong kaniya itong mga igsoon, mura bang kaning kanang itong mura bang kanang dili pa yung kanato kaning labang upata, di pa kayo ito masabtan. O di pa kayo nato makuan ba kung usa ginang mga kuan, ang fellowship, usay na diha, usay ka ng kuan diha, kanang dula lang ba, basketball diha, kaon lang ba diha, may gatong nililibre. Salamat sa naging sponsor to, nakakaon, lamig ang pagkaon, ginagmay, bumba. Lamig ka mong pagkaon dito, isa ka 100 kilos ka baboy, iihaw dito, nag-sponsor. Dito mga ito, anak. Kung mga ito yun, malibre. Lamig ang kaon dito. Praise God, hallelujah. But pasabot mga igsoon, nga muadto kita sa buluhaton sa Diyos, sa men's, LM, youth, teacher congress, pastor, children, kanang mga butanga mga igsoon, di na ito balingon ang kalayo, di na ito balingon atong gasto mga igsoon, makaadto lang ta sa pagsimba o pag-alaga diya sa atong buhay na Diyos. Hallelujah. Talagsaon kay mga igsoon, tama itong ingon ni Brad Tagok, abi na ito, baka ni mga lagat ta sa Ginoo, kani di tamabil ang bulahaton, abi na lang na ito, abi na din na ito, kaning, okay na ni, makasimba, kaning kasimba ta,
Kasayaw to sa Ginoo, makapakpak ta, makuan. Inana, kuman, uli. Kuman, di ba na itong trabaho, perminti maigsoon. Wala tayong mga bagong butang nga itong may baluan na. Wala tayong mga bagong mga butang nga mahimong makapadasig sa atong kinabuhi, nga makapadayon ta diya sa pag-alagad sa Diyos. Praise God, hallelujah. Praise God. Matod pa mga igsoon ni Thomas More nga nag-ingon that he wise man learn from the experience of other. Katong mga pagtudlo dito mga igsoon, mga eksperyensya sa mga pastor nga ipanggamit sa Ginoo nga dugay ng panahon, ipangwali dito ilang mga kinabuhi mga igsoon, ilang naagian, ilang nasinati. Praise God, hallelujah. Makakatunta, manaasitad diya sa pag-alagad sa Ginoo, makapabilin ta mga igsoon diya sa pag-alagad sa Dios. Praise God, hallelujah. Kaya nga naman, matod pa may isdulat tayo mga bagong mga butang ang madungog nato sa atong mga dalunggan. Nga abi nato insakto na ni, mauna ni, okay na ni. Apan pag-abot din nato dito mga igsoon, dili pa diay ta insakto. Dako palay tagkulang. Dako pagay tagkakulangon diya sa Ginoo. Dako pagay pagpaginahanglan sa atong kinabuhi ingon nga Kristohanon mga igsoon. Praise God, hallelujah. Sa pag-atay nato mga igsoon, dunay mga bagong mga butang. Madungog nato diya sa mga pagwali, sa mga leader, mga igsoon, sa experience nila sa ilang kinabuhi. Praise God, hallelujah. Praise God. Kinahanglan mo adto gyud ta dito mga igsoon. Ginaawag nato tanan sa fellowship, mo adto gyud ta. Gahinan natong kwarta, gahinan natong adlaw. Ano ta makapadayon mga igsoon? Kinahanglan ta perminti dire. O nata perminti dire na magtapok lang ta perminti, wa tay fellowship dito sa laing gawas. Salamat ta natay kwan dire. Wala brother and sisters na ato makita. Anton brother and sisters na gyud ato makita gyapon. Oh, brothers and sisters na gyud. Anton mag-away, brother and sisters na gyud. Anton magbulag, brother and sisters na gyud. Magi mahitabo. Pero sa diyang matukag ka ng mga fellowship mga igsoon, makadtukaw ka ng mga buluhaton mga igsoon ng mga talagsaon, mga men's fellowship, ela fellowship. Wow, nindot kayo mga igsoon. Makadaay ka sa Ginoo, makahimaya ka diya sa tong buhi nga Dios. Madungog mo mga igsoon ang pagtudlo, madungog mo ang pagdasig sa mga alagad sa Ginoo. Nga pwede ka makapadayon sa pag-alagad sa Dios. Muatin lang ka diya sa buluhaton diya sa atong Ginoo. Praise God, hallelujah. As a Christian mga igsoon, maging wise. Amen. Tayo mga kapatid. Praise God, hallelujah. Matuta sa buluhaton diya sa tuboy nga Dios. Ngano mo tumata kitungod ang kaaway mga igsoon. Nahimo pud silang wise. Oh. Tuo mo kita. Mahimo ta kita lay wise kung magkwanta. Nagwinais pud baya ang mga kaaway. So, 1 Peter chapter 5 verse 8 matud pa mga igsoon. Oh. Magmalinawon kamo sa una-huna managtuaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang yawa. Ang inyong kaaway. Ayun tanawa yung tapad. Ay ito yung tanawa. Nga mao ang yawa. Ay wala tanawa na yung katapad. Ay muglingi. Ingon bing. Antara mo ingon bing. Nga mao ang yawa. Ay lagi yung tanawa lagi. Praise the Lord, hallelujah. Nagalibot-libot sama sa riyon nga nangulog, nga nangitag iyang matukog. Ang yawa mga igsoon, nagtuyok-tuyok na na. Wise kay na mga igsoon. Nangita na sa higayon nga kanus sa makita niya nga ikaw nagkalayo na diha sa pag-alagad sa Ginoo. Sa dihang imong kinabuhi nga Kristohanon, nagkabugnaw na mga igsoon, nga nagkabugnaw. Ang liyo di na mo tikobog init. Ang iring di na mo tikobog init. Amen? Asa mo kitag iring nga kuan, nagisugba pa, gitangag na. Unya lagi na mo tangag kung bugnaw na. Makaya na, bugnaw-bugnaw. Praise the Lord, amen?
Praise God. Mo na maigsoon, ginahanan mahimutang wise nga Kristohanon. Praise God. Ano ta makapadayon diya sa pag-alagad sa Ginoo. Ug labaw sa tanan mga igsoon. Hallelujah. Matud pa sa Biblia, Romans chapter 12, sa atong gibasa mga igsoon, busa hangyon kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa iyong lawas ingon nga halad nga buhi hinang punon. Ug kahimuk-an labaw diya sa tong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Walay pulos ang paghalad sa mga tulo ka mga manggialamon mga igsoon. Walay pulos kung wala sila niabot dito. Walay pulos ang ilang paghalad sa ilahang unsa pa tong mga bato to ilang unsa to ilang ipanghalad dito? Oh? Mga mahalon. Unsay pulos ato kung wala ilang presensya dito? Amen. Walay pulos ang pagsimba kung wala ang imong kinabuhi mga igsoon. Nagingon sa Apostol Pablo mga igsoon, nga kinahanglan nato atong lawas ingon nga buhi halad balaan o ginampunon at ubangan sa atong buhi nga Dios. Walay pulos ang atong offering mga igsoon kung wala atong presensya, atong kinabuhi sa pagtugyan sa atong kinabuhi at ubangan sa Dios. Walay pulos ang atong handful of price kung wala ang atong kinabuhi ihalad diha sa Ginoo. Dili ang mga butang nini kalibutan ang gipakamatyan sa Dios. Dili ang mga salapi ang gipakamatyan sa Dios mga igsoon, kundili ang imong kinabuhi, akong kinabuhi gipakamatyan latong Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Kitang tanan mga igsoon, kita'y pinaka-importante at ubangan sa Ginoo. Amen. Gusto mahitabo sa Dios nga simbahon nato ang Ginoo. Halaran nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Balaan, kahimutan, diha atubangan sa atong buhi nga Dios. Nigtak na sa kabuntagon, be a wise Christian mga igsoon. Ang kaaway, nagkamarunong, nagka-wise, pati sila nang manggialamon diha sa mga butang, sa mga Kristohanon. Sila nagabira mga igsoon. Makita nila mga igsoon nga kita nagkalayo na diha sa pag-alagad sa Dios. Nagatuyok-tuyok sila sa kanunay. Nagapangita og higayon nga ikaw niya madala mga igsoon dito sa kalaglagan. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Sa atong pag-anhin mga igsoon sa balay sa Dios, nanginhanglan ta sa balang espiritu sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Ngayon naman, mahimot ang wise. Kabalutan nga inigawas nato dinhi. Kabalo mo tayo kining sa story ni Job. O, nag-apil baya dito po sa pagtapok-tapok ng yawa. Nagiring ng yawa dia. Ay, lagi tanawa lagi. Ay, lagi tanawa. Ay, kung di tanawa lagi. Ay, tanawa yung katapad. Ang hiring-hiring ng yawa. Kung isay luya di haron. Kinsay dasig di haron. Kinsay kuan haron kanang madala ba niya? Wata ka siguro ni gawas nato diha. Sugaton dayon ta diha sa mga kanang kaluyahon dayon nato. Sugaton dayon ta mga igsuon sa mga kaniba makababag nato nga di ta makapadayon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Una manginahanglan ta sa espiritu sa Ginoo. Muluhod ta diri mga igsuon di ta muluhod lang ta nga mura bag way nahitabo sa atong kinabuhi. Amen? Muluhod lang ta mga igsoon nga dili ta makabati man lang sa presensya sa Ginoo. Wa ta masayon ini gawas sa ato mga igsoon. Di ta kaganti nga dasi gihapon ta. Di ta kaganti mga igsoon nga naagihapon ta makita sa sunod Domingo. Okay, karon nakita na to pagkasunod Domingo, what na? Niundang na. O na mga igsoon. Kumuluhod lang ta diri nga way nahitabo sa atong kinabuhi. Sayang atong mubaga ni kubal sa atong tuhod may niluhod. Wala man lang diay ta kabati sa presensya sa Dios. Wala naman lang diay ta mga igsoon nakalitok sa nagkalain pinulungan. Busa mga igsoon maningkamot ta sa kanunay. Sa pagduol nato diha sa tiilan sa Dios. Sa pagluhod nato sa atong mga tuhod. Mahimutang manggialamon mga igsoon
atong gibutang sa tong huna-huna. Kung unsay sa gumangon ako sa tibok simana, kung unsa ang mga problema, kung unsa ang mga pagsulay sa akong kinabuhi, kung unsa man ang dangatan sa akong kinabuhi, wala ko masayon. Apan kundi ako karon itakna sa kabuntagon, ginapabos na ako ang kagalingon, nanginahanglan ko sa Espiritu sa Diyos sa akong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Yung stand ng kapatid. Hallelujah, hallelujah. Tingwaon nato karon ang presensya sa Diyos. Tingwaon nato karon mga igsoon nga mapuno kita sa balang Espiritu sa Ginoo. Dili masayang ang mga luha, mga igsoon. Dili masayang ang pagpiko sa atong mga tuhod. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah, Jesus. Sama sa mga tulo ka wise pa mga igsoon. Hallelujah. Giadto nila ang Diyos. Giadto nila si Jesus. Gisimba nila ang Ginoo. Nahunong na mga igsoon ang paghalad sa mga pinatambok tanyerang baka. Nahunong na. Dugay ng naunang mga igsoon. Dugay ng nahunong ang paghalad aron mapasaylo akong kalapasan at tubangan sa Diyos. Yes, hallelujah. Gusto lang hitabo sa Ginoo. Matun pa ni Apostol Pablo, I beseech you therefore, my brethren, by the mercies of God, that you present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your solemn service. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Samtang kita manuol mga igsoon, tingwao nato karon sa atong kinabuhi. Magpakupulo kita sa malang Espiritu sa Diyos. Atong itugyan karon ang atong kinabuhi. Ingon balaan ang kahinangpunon, kahimutan at tubangan sa Diyos. Ibutang nato sa itong huna-huna mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Dili ang mga butang nini kalimutan na ang